Temporaryong dili maagian sa mga motorista ang usa ka tulay nga anaa sa ginahimong bypass road sa Zamboanga City. Kini human nahugno ang tumoy nga bahin ni ini gumikan sa mga milabayng pagbaha. Ani ang report ni Efren Mamak. Kutob lang sa boundaries sa Barangay Pamukutan, makaagi ang mga motor o dagkong sakyanan sa ginahimong bypass road sa Zamboanga City. Ang kadalanan nga padulong unta sa Barangay Sinubong, temporaryong dili maagian human mahugno ang tumoy nga bahin sa tulay nga nagakonekta ni ini. Ang maong bypass road, nahimong alternatibong ruta aron muluag ang trapiko sa syudad. Okay. Busa ang diskarte sa ubang motorista aron makaagi. Magpatabang sa mga residente nga ipaalsa ang ilang motor aron makatabok. Dili man makaagi sila diha sa ubos, sir, kay baha. Diri na lang na magpaalsa motor sa taas para makaagi sila. Matud sa Department of Public Works and Highways Region 9, nahugno kining SAS bridge ni atong Enero 2023 gumikan sa milabayng grabing pagbaha sa Zamboanga City. Ang mga dagkong bato nga naano dinhi sa suba, may bangga sa pundasyon ni ining tulay hinungdan nga nahugno kini. Kasi bumagsak rin yung scar protection namin, yun sana ang magpro-protect sa foundation namin. Mm-hmm. Na doon parang yung area na yun na parang umiikot yun ang water doon. Yung embankment namin doon sa loob ng scar protection, sumama rin. Dumaan ang tubig doon sa likod ng foundation. Nahulog talaga siya. At kira-era kami, mas buhay na era pronto para pwede tayo regular puente, para pwede kami pasabay na mente. Dugang sa DPWH9, buot na nila kining i-repair apan nagkinahanglan kini og pondo nga moabot sa 50 million pesos aron masugdan. Giablihan ang bypass road niya atong 2012 ug tuig 2015 nasugdan sab ang pagsemento sa maong dalan. Ang ginawa namin, sir, siyempre report namin, sir, kasi kasama siya sa casualty ba sa papalaging ulan, ang report para humingi ng funds nga for that repair or rehab. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa At Home with GMA Regional TV.